Ngayong gabi sa tanan. Ug atong ipadayon ang sugilano ni Job sa chapter 14 verse 1 hangtod 22. Ang kinabuhi sa tao mubo og puno sa kasamok. Mutubo kini daw bulak nga dali rang malarag. Ug unya mahanaw lang daw anino. Tutukan mo ba ako o Dios o patubangon aron imong hukman? Walay butang nga limpyo nga magpaabot gikan sa butang nga hugaw. Ang gitas-on sa kinabuhi sa tao daan nang gilatid, bisan ang gidaghanon sa iyang mga bulan. Gitakda mo na ang gitas-on niini o Dios, o dili na gid kini mausab. Ayaw siya pagtan-awa o pasagdi lamang siya nga magpahimulos sa iyang mapait nga kinabuhi kung makahimo na siya. Ang kahoy human kini putla may paglaom. Nga manalingsing og mabuhi. Bisan pagulang na ang gamot ug daw patay na ang tuod niini. Mosalingsing gihapon kini kun hitubigan. Ug unya mananga daw kahoy linghod pa. Apan ang tao ini kamatay niya mao kana ang iyang katapusan ug dili mo na siya ikita. Sama sa mga suba nga dili na mo dagayday. Ug sa mga linaw nga mahubas ug tao mamatay ug dili na gayud mo bangon. Dili na siya momata samtang anaa pa langit. Diyos tagoy ako didto sa Siol, hangtod nga mulabay na ang imong kasuko. Ug nya paktakda og panahon nga kung mamatay ang tawo mabuhi ba siya. Apan magpaabot ako hangtod nga mabot ang panahon nga akong buhian nagikan sa akong kahimtang. Ug nya motubag ako inig sangpit mo kanako. Ug mahimuot ka niining imong binuhat. Nya bantayan mo ang tanan kong lakang. Apan dili na nimo isipon akong mga sala. Huwag tangon mo ang akong mga sala o paglaom mo ang tanan kong kasaypanan. May panahon ra nga motumpag ang kabukiran ug mabalhin ang mga pangpang. Ingon sa hinahinay kutkuton sa tubig ang mga bato ug ang kusog nga ulan mo banlas sa yuta. Ang paglaom sa tawo imo usab nga gub-on. Kuhaan mo sa gahom ang tawo ug hinginlan mo siya. Ug mausab ang iyang panagway inig kamatay niya. Ang iyang mga anak mahimong luntugan apan dili na siya masayod niini. Ug walay mo sugilon kaniya kun sila pa kaulawan. Ang iya rang mabati mao kasakit sa iyang lawas ug ang kagaul sa iyang kaisipan. O kini ang chapter 14 verse 1 hangtod 22. Mga igsuon. Ugma atong ipadayon ang chapter 15 ang ikaduhang panagsultihanay. Kabahin kini sa sugilano ni Job gikan chapter 1 hangtod chapter 14. Ug dili na lang kutob mga igsuon, hinaut unta nga inyong masabtan ang kinabuhi ni Job. Kini makakuha og pagtulun-an labi na katong naminaw niini. Salamat sa pulong nga gihatag karong gabhion. Minaw unta nga kini masabtan ug bless kini ni Lord na sa atong masulod sa atong mga kasing-kasing unang. Dili lang ko to mga igsuon. Daghang salamat ug may gabi sa tanan. God bless.